Nagisi nga school uniform ug jacket ug nang lakra nga samad sa liog, abaga ug dughan. Mao kinang naangkon sa 22 anyos nga estudyante, human siya nasangit og string sa tabanog sa iyang liog samtang nibiyahe sa Cebu Cordova Link Expressway kon CCLX kagahapon adlaw Martes sa hapon. Ay sa hilo, mura pag wala, pag abot na unahan ara pa ni sakit. Nya gibira sa tagiya, samot kagisi akong ari. So siya kabantay sir na ay tawo siya. Wala sa kabante kay ubos mo na nga squatter area dia. Natultulan sa MyTV Cebu News Team ang panimalay sa maong driver nga si Francis Jane Santa Teresa sa lungsod sa Cordova. Misaysay ang civil engineering student nga dili makita ang string sa tabanog, bisan pa manhinay lang ang iyang dagan nga naalang sa 30 to 40 kilometers per hour. Full face na rin. Full siya nag-anak na siya. Kuya na rin. Nag-break na po. Ano pa na rin. Nakatabang ng helmet din. Nakatabang kaya wala po ang helmet din. Bisan pa man nagkadugo si Francis, iyang gipugos ang iyang kaugalingon sa pagmaneho paingon sa Cordova Rural Health Unit kon RHU. Dili kayong sakit ngul-ngul mo ra mo kutkot sa ilawom. Nya magliso istorya kay tungod mo rag nibal mo rag napiktuhan ako dam sa apple ba. Kay na hugot man diri. Lisog kaon mo huot to. Wala may pasaka og kaso si Francis apan matod niya padayon ang investigasyon sa otoridad sa maong panghitabo. Sama na lang sa Barangay Bangbang Cordova nga mihimo og aksyon pinaagi sa pagpahigayon og roving sa area nga duol sa CCLX. Matod sa kapitan sa maong barangay, wala pay lead kung kinsa ang nagpalupad sa maong tabanog apan andam ilang buhatan nga makikalayon sa otoridad aron masumpo ang mga magpataka og palupad sa dapit. Gali ang Mactan Electric Company kon MECO, mipadayag nga usa sa mga hinungdan sa mga brownout sa Cordova mao ang mga tabanog nga masangit sa electric post. Ang unang mahitabo is mag-brown out but ang ikaduha nga mahitabo daw, which is the most dangerous part, makurintihan ang mga bata nga nagunit sa tabanog. Kay ang mga tabanog na ba karon ang ilang ihimuon nga tugot is some are kanang metal strings. Matod sa buhatan sa MECO, kung magpalupad og tabanog, kinahanglan sa open area diin dili daling masangit. Samtang sa pamahayag ang giluwatan sa management sa CCLX, ubay-ubay na nga tabanog ang ilang na-confiscate tungod mga hagbong umusulod kini sa ilang dalan. Gali matag tuig silang magpahinumdom sa mga kasikbit nga barangay sa kakuyaw sa tabanog sa mga busy highways sama sa CCLX. Aron malikayan ang susamang aksidente og laing emerhensiya, ang management sa CCLX mupahigayon og monitoring o gihingusgan nga looping sa ilang incident response team. Isip pagpanganda matag hot and dry season, naka-heightened alert ang operation team sa CCLX aron masiguro ang seguridad sa bahin sa Cordova ug Sugbo. Sa padayong pakiginawi sa MyTV Cebu ngadto sa estudyanteng driver nga si Francis, iyang gipadangat nga human sa klase miadto siya sa Minglanilla aron magkuha og isda. Dayong miuli pagkahuman nga moagi sa CCLX nga mauy na andang ruta niya sukad pagtungtong niya sa kolehiyo. Sa pagkakaron, samtang padayon sa pagpaalim o pagpatumaro og antibiotic og pain reliever si Francis, padayon sab ang iyang pag-eskwela aron makalampos sa sunod nga tuig. Kini si Mark Armas, alang sa MyTV Cebu.